Man, wa pagayit ang kao, na blood na ta. Kung narang ta durian. Pak. Uy. Nain kagak pun ta tong durian baka tong gi ingon mo tara balikan na to. Tara. Tara pagdali. Wala pa may nahulog sa akong durian. No? Isa, duha, tulo. Basig makahulog gani sunod adlaw. Balikan lang nako. Murag triam tong durian mong tasyo. Ang basig na nga tagak ba? Ay mamunit ko kung tuon. Hoy! Ang durian ninong tasyo. Perfect. Adton sa nako karon ha. Basig daghan nga hulog ba. Lami ba kay hindi nga variety sa durian ha? Wala may mga bunga diri oy, mga tagak. Hala! Di ba na sinong tasyo? Kawatan siguro ni. Hoy, kawatan! Unsay kawatan? Imuhan ning durian? Dili! Ikaw imo na! Dili pod. Oh, dili man di ay! Unya magunsa man ka dire? Aw, manguhag durian. Oh, basta may tawag ka ng manghuwag durian nga dili iya ha. Kawatan. Aw, kawatan jud di ay. Unya, ikaw, magunsa man pud ka dire? Siyempre, manghuwag durian. Oh, unsa man pud tawag ka ng manguhag durian nga dili ha? Kawatan. Ngano maglalis naman ta nga pareha man ni tagtumong. Tara, mangita na ta. O di tara, mangita na ta. Nara man na. Pak. Ay, pre. Kapoy nakitaan dire pre, sa kabuok pre, lagi natagak dire pre. Hoy, dapat di ka kwadre pre oh. Sa kabuok. Murag isa ka kilo ni. Gamay man ni ako pre oy. Kau daw? Ah, pero mas hinog na ning ako bahalag gamay. Umamura matagad ako. Pre. Yawa durian man din ni. Kita oy. Napay isa ba oh? Usa man, saka na to na. Ano lang pre, balikan lang nato sa sunod adlaw kay matagak ka man na. Last lazy, tara. Balikan sa nakuha ko ang durian. Ay siniguro na gyud ko. Nga naagid to'y nang tagak. Ay mo lami na kayo ikaw sa durian ba? Wala man. Uy! Pak. Nawala man. Mga kawatan na po di ba? Mao lagi ng dili mo magtanom. Magsige na magbantay sa durian sa isa. Kung magtanom dahil mo, mga pangkol mo. Pak. Agad mo ayaw ba? Pagayit ang kao, na blood na ta. Kung narang ta durian. Uy, nain kagak pun yung tong durian baka tong gi ingon mo. Tara, balikan na to. Tara, pagdali. Oh no. Ay! Hoy! Usa ka! Asa man lagi ko? Durian. Amo gid mga panganta na, ibili na. Ngawat nta mo pero bilin gyapon. Mga kawata na mo, di mo tanong inyo ha?